Okay, basta mo. Ha? Ato sabi mo, palit sa likuan ito, tabako daw. Magpahilot siguro siya. Ang mataas sa dapitan ng hilutanan diri. Hindi, sa kuan man diri. Yan mo. Hilot ko no. Ani ra, moro ni anak. Dili mo taas ba? Ngani lagi siya? Ha? Lahi mo sa tunas motor. Tanaw na ko ng bukid nga na ay mga bahay ba? Ay mga building. Asa eh? Kismis mo sila god? Ini gamay. Nahan ni sipin na. Yak-yak katong itan. Naman yaon. Hindi, wala kayo lusyon yung pilani. Tarong ba? Yan tinahan. Mandirilo. Ano sa niya? Lusyon eh ba? Lusyon. Yak-yak. Nasa katong ibon. Uy. Namalit ni tabako. Tabako sa tiguang. Nakablog noon, putol. Kapag gano'n rin. Hindi ganun rin. Naputol siya, naputol. Oh. Saon mo na. Ano diri ang mga building nga nasa bukid. Napa oh. Nagibang construction ha. Marco Polo, kita kayo. Pahilot ni sa buntis. Pahilot sa buntis. Pautan na rin. Kon? Lidya ba? Ama ilang lidya ka na? Kan balaya?
gabi. Makapiran dito ko kayo, pero dili siya makalabay. Dili, malabay. Di Franco kayo, magapaak man, pero may street. Ang dami na gagawin. Kung makadahan ng dragon na, di man maltihan. Ha? Basta yung dragon, di maltihan. Dili daw. Hassle kayo. Madamit siya. Madamit siya, pero dili lagi nakalising. Pero magtumbo sa diyo na kung ka na magabangga. Basta man, mapuno po sa akin. Tumbayili. Ari lang ko sa gawas maghulat kaya di mo ko kasulo dito. Atbang o, napay mga balay sa atbang. Sunod ani diri mapuro ni balay diri ni baana ni. Ngoban building na. Oo, balay sa atbang. Mamauli na. Namin nagduwag basket diri ay. Ayo. Bako niya. Tapi na on, tapunin ka na ako sa bako dito. Ako sa bida. Ay, 15? Ay, ako ang naghatag mo. Ito na yung wala mo naghatag na sintos? Wala yung pinaghatag eh. Wala yung pinagpapweta. Wala yung hartang ako. Susa. Wala ako. Kapapa to 100. Ito ko nung kapapa to 100. Ito na yun. Sigurasin siya oh. Kunin. Ay, sila na. Akin sila, ikipilit akin sila. Kantaos na na pamipalta. Magpilit ang imo nga. Kaya nabi ako agi. Mura niya ito. Ako din na naman kurinta. Ha? Magpalag kurinta doon. Tagpila ni 15? Kasi ba siya 100 kilo? Si 30. Masa mo si Papa ni mo? Masa mo? Tag-15 na lang. Pwede kayo mahurot. Sige. Pili-pili. Mama, ikaw dia papilit. Guton mo daw, gahap eh. Wala, guton po kislo. Anas pa ba? Gutol ba? Isa tapi kagis. Muli na may human na may pahilot. Hapit sa big tabako. Bako sa mga manustos. Sura niya. Cloud9.
Oh, ano lang dun? Puso na lang yan. Ay. Kanila, guys? Wala na. Sorry, nawala. Ano? Ay, malamig sa sa'yo. Ayo. Namoy ko dia, sis glow. Pila. Otso. Ha? Otso. Eh, Ayan siyo. Sis glow. ito sa bundok lang. Bundok. Burdogir. Bundok. Kalit siguro ni. Kaling ko ano? Ano ba? Pilit na. Kalit na di. Asang to ba? Pilit na nga nabali. Hindi kaya sa akin. Hindi rin. Sumailong. Saya na ako. Ang pilit din na. Untung. Bundok ay bahala. Uy. Uy. Ano nga, basi na siya basiyo. Yo. Nana may basiyo sa pan? Ha? Sa tigong kung babae na ako nagyan. Sa aram sa di ay. Ito ganun. Nagalit ang kapit ba? Ay. Espino, ay la sisilang.
ka. Bali. Uy! Minsan ko tumira. Manit! Bakit kung 5 ni matumig? Manit ay kamatis? Ay, malagod. Tagap dito. Bali noon. Kapila na bali. Filthy, guguro ka na. Nag-vlog yun ko. Pero ano lang? Silpi. Yate. Bali. Ha? Suka yun. Pila ko na. Suka o sana, tapos dua. Dikit ba ganito ano? Uy, isa na. Ang tabako ni Papa. Tabako! Natiguang, natagak. Tabako. Takyo. Patay din takyo ni. Ano siya, tagbawin sila magawang kasada. Rina! Pilit ba ka ni? Hoy, buka na. Pilit ba? Musta mo mga mingming? Ha? Tag-15 na, ulit. Musta mo mingming? Siyag mo tayo tar, uy. Tar. Shout out, tar. Shout out. Di mo shout out, tar.